I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Kanindutag ka na siyang nabil. Samtang nagpiyong siya. Hennessy. Shit. I'm sorry. Kung sagpaon mo kunin mo human nakahagki karon. I just can't help it. Ganina pa kung nag-antos nga dili ka mapahimuslan sa pagkahawk. Dave, Shit! Larry? Oh, shit siya! Siya ka nang nakasakawas. Si Larry. Nakita ka niya ang pagkaw ko sa ngabil ni Hennessy. No! Shit! Nalimot kong tinti di ay kinig ako sa kinon. Ganun niya siya. O ganun. Nganong karon ka pa man. Nganong karon kung kano siya. Dave, may abot na ba ta? Dave? Dave, Hennessy! Babe? Hennessy. Hennessy. Babe, saan ginawa ko magdam ko lang? Ingna kong tinuod ka, please. Nakakusilukukot kayo. And it's killing me. Ngano bang nipadik ka pa man, Larry? Ngano man? Basta siyang pila ka. Yan ako, bibalik ako. And I'm not ever gonna leave you. You're really back. Dave, Oh, Larry, man. Dayon ka magikan, ha? Ngano karon ka mabalik? Abi na mo, patay ka na uban sa imong sakyanan nga mibuto og nahoks pangpang. wasa ko masayod kung giyon sa ko pagkaluwas pa rin. Nagkamata na lang ko nga, sakay na ko sa usa ka bangka. And, Well, kung si kinsa man ang nakabag nimo niya higayon nga nalimot ka pa sa pipila ka buwan nga nawa ka. Mayos yung mo atiman nimo pare. Kay ingurog sa nakauyon ka sa iyang pag-atiman nimo. ha? Larry, let's go. Manuod na ta sa bahay. Well, murag daghan mog angay nga panagsultihan. Guess I need to leave now. Sa sunod higayon na lang ta mag-catch up pare. Sige pare. Larry. Tana sud. Ano man? Ngano kinahanglan pa man kang upalik? Ngan karon pa man! Kung kanus ay hinahinay na kong gipadayon, hinisis yung kinabuhi. Ngano man! Wa ka gyud hinumduman bisan gamay. Wa, My God. Abi ko hingpit ka na yung nawa na ako. Mura na kong mamatay sa kaguol. Diyang nawa ka. O gideklarar nga patay ka na. Abi kong dili na yung ka magkauban bisan ka na sa. But you're here. Larry, dili na nagkagyot buhian pa. easy, babe. Hugot kayo mo pagkakos ako. Sorry, babe. I just miss you so much.
Tuod, you need to take a shower. Aron makailis ka na sab. Unsa pa kining imong gisulob? Baduy kaayo. Baratuhon ka ay kagdagway. Oh, Tuod, nagkita na pa mo si Tita Divine? wa pa. Dini ko mulaos. Thank you, babe. I miss you so much. Let's go. Dungan tang mag-shower. Tambalan tang atong kaminaw sa usag-usa. I miss moments like this. Diin magtungan ta sa pag-shower. O kunya, it's not the shower that's important. It's this. I miss you so much. Finish it. Ipadayon tag atong kasala ba? Paibawon ko dahil ng atong mga kaidalaan aron ma-reschedule ang atong kasal. Kiss me, babe. Finish it. Kiss me. Kiss me. Babe. What's wrong? Nga nang kumalog sa bugnaw ka kaayo. Don't you miss me? Ha? May lain ka bang kiuna-una, Larry? Ha? Tell me, what's on your mind? No. Wa. Gikapoy lang siguro ko. Okay. Ako na yung mahibang mo likod ninyo. Pwede ka daw, na ba? Leave it to me, babe. Laom ng gabi eh. Awa na, Lele. Unang gabi, ingawa na si Jason. Kung gisibatan ka niya, kalimtan na siya. Ay pamugos mo ko galingon. Daan pagdugo. Di kasaligan tong dagwaya. Mr. Sohon, guwapo, saktos barog. Moto'y purmas mga lalaki nga dili makamao mo barog sa iyang saad. Itong mga purmaha. Dila na tamis ato. Lola, Busa kalimtin na siya. Ha? Ito siyang dili mo mabuhi sa imong anak nga wa siya. Oy, nabuhi tamang gadi mo kanya adto karon pa ba? Ay. Sige, ihilak. Ihurot, naghilak. Aron ugma wa na mo to pa. Ay, pasilan. ikaw na kaya ko ni Jason, Lola. Ay, pasilan ang gugmaha. Ay! Kasi ako buhaton. Murag ginubok ako dugan sa kasakit. Naingon pa nila ang sakit karon ra kuno na. Pero inaglabay ana ang kasakit mahimo na ng kayugot. Busa malimot ka ra unya niya. Mahal ko si Jason, Lola. Mahal nimo. Nya siya. Mahal ka niya. Misaan siya. Ako ang iyang piliun. Ikaw ang pilion. Nga sa ato pa di ay may gibilin gid ay siyang lain. Oh. Gusto. Husto sa sokod. Ha? Gusto, Lola. Dili ka nga. Lola, tingali naibalik ng iyang panumduman. Unsa? Okay. Nalimot na siya nimo. Hoy! Bitod. Ngano na ang magkadya sa silang? Ang wa man kunyo pasak abi. Maong niara ko dinhi. Nangatahuran day ka. Awa sad. Oh, dili. Lola taling sa Dili, doy. sad. Oy Lola. Ingon ani lang ko siya pagtanaw. Gamay ko siya pagtanaw. Pwede ko kung ikatabang ninyo. O sa'y katabang mo sa akong apo, ha? Tabangan ako siyang malimot atong lalaki nga may biya niya. Nga way palangid. Saon man?
Nginani ay. Ay nani ay. Doon ko gamay bi ka puising gitla. Dara ko to. di Kutong lang ko, dula. di ko, Oh. Tutulungan kitang malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Akong gagamutin puso mong sinugatan. Sugat na dulot niyang salawahang. Maligog siya. Bintat wala me. Nasiyok. Wow, gamay. Nabada. Wa may sista. Kuan lang, sunod lang. Iwan ay. Wala me ang imong kanta. Pauli na lang sa inyo, pauli. Wa pagi ko makadayon. Paulion man ko ninyo. Padayon mas kung gamay diya, be. Huwag ako di, huwag ako. Ayaw ko nagbiya di, huwag ako. Okay lah. Dinhil ako. Maglangtaw lang ko sa kaanyag ni Day Lili. Lili na ako ba? Nga nag-ampo na sa bintana. Si Lola. Iya pagi kong sundoong din sa ubos ay. Wala lang ko, di lang ko ni pasak og lahos. Mahimol mag unta nga. Muingon siya, dayon tut. Anak ba? Tor! Uy! Nabalik-balik din la. Oh! Abi na ako manaog ka kay... Kuhaon ko ni mo din sa ubos. Oh, magikuha, bitaw ka. Mayo, okay, nindot Pero ano lang. dili, ikaw, Ang saan man la? Arinola! Pa! Karana! Way bagunin sa ilala! Na! Bobo ki! Oh, naay baguhan na. Ah? Kapinan akong tae, gusto ka? Ayaw! Saan sa kaay! Ayaw la! Day lilay! Balik lang ko ugma, Lula ni May! Gibubuan ko! Way batasan, no? Hilam! Pauli! Lula! Da! May biya na kanahang dako ay. Dong naglaslaro tong tawhan na. Apa tayo paway na taton og nakaayo din Gusto ko siyang makita pagbalik, Lola. Unsaon? Iwa magkamatsayod kung hain na siya karan. Mubiyak ko din sa isla. Ah, Pangitaon ko si Jason. unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!